25 katuig na nga nanindaw sudan si Remedios sa Banal sa kilometer 77 National Highway, Bansalan, Davao del Sur. Kung pagbudget lang sa pamalingke ug pagtako sa sudan, hanas na siya niini. Apan ning mga panahona, miaray na siya kay lisod na i-budget ang pagsaka sa presyo sa mga sahog sa iyang sudan ug labaw sa tanan ang pagsaka sa presyo matag kilo sa LPG. Busa para niya kinahanglan na gyud nga modiskarte sa iyang baligya. Ang akong gibuhat, ang akong iniwag, itubuan na akong tag-gis, kay mata ko. Ang among mga gulay, more gapon 20, pero nag-adjust lang yun. Takal sa mga ihatag sa tao, matama mo sa 20. Kaya nagkakasya at gas. Pinughang kahoy na ang ginagamit ni Remedios sa pagluto sa iyang baligyang sudan. Kay kinahanglan una niyang yamiran karon ang paggamit og LPG kay basin wala siya'y ginansyahon. Iwan ka lang taon eh, kaya mga paginabuhin, nagbili mo ligaw, may makaon. Ginang ka nang ginagmay kayo, kalibili may kaon, more na mo ang after karon. Dili lang ang mga negosyante nga sama ni Ate Remedios ang apektado sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton, hasta mga yanong residente apektado usab. Samot na kakagahapong adlaw, Marso 1, gianunsyo sa mga gas company ang pagsaka sa presyo sa LPG nga moabot ngadto sa 7 pesos ug 95 sentimos. Busa karong panahona, importante ang pagdaginot sanglit, apektado sa krisis ang tanan. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.